Kaalam ni Solomon 18. Apan samtang nang hitabo kini, usa ka masiga nga kahayag ang nagdanag alang sa imong balaan nga katawhan. Ang ilang mga kaaway nakadungog sa ilang tingog apan wala sila makakita kanila. Na sina sila sa maayong kapalaran sa imong katawhan nga wala magantos. Kadtong maong mga kaaway nakapasalamat hinuon nga ang katawhan nga ilang gidaog-daog wala manimalos kanila karon ug busa nangamuyo sila nga mobiya ang mga Israelita. Unya gigiyahan mo ang imong katawhan diha sa ilang pagbaktas-latas sa usa ka yuta nga wala sila masinati. Gigayahan mo sila pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo, sama kadto sa usa ka adlaw nga dili mudagmal kanila ni adtong mahimayaon nga panaw. Apan ang ilang kaaway nga wala tuguti sa pagtan-aw sa kahayag angay nga mahimong mga binilanggo sa kangitngit. Sanglit ila mang gihimo nga mga binilanggo ang imong katawhan, ug pinaagi sa imong katawhan ang walay katapusan nga kahayag sa balaod ihatag ngadto sa kalibutan. Sa diha nga ang imong mga kaaway nagpadayon sa ilang tuyo sa pagpatay sa gagmayng kabataan sa imong balaan nga katawhan, may usa ka bata nga gibiyaan apan giluwas. Unya, gisilutan mo ang imong mga kaaway pinaagi sa pagpatay sa daghan, kaayo sa ilang kaugalingon nga mga kabataan. Gilumsan mo ang tibuok nilang kasundaluhan sa usa lamang kahigayon diha sa makalulisa nga bulog sa tubig. Apan ang among mga katigulangan, gipahibalo ng daan unsa ang mahitabo ni adtong gabhiuna aron malipay sila ug madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo ng daan nga imong luwason ang matarong nga nasod ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa usa nimo kapag buhat gisilutan mo ang among mga kaaway ug gihatagan mo usab kami ug mahimayaong dungog pinaagi sa pagtawag kanamo aron mahimong imong katawhan. Sulod niining mga panahona ang madasigong mga tawo gikan niining matarong nga nasod sa tago naghimog mga paghalad, nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro ug nag-awit usab sila sa mga awit sa pagdayeg nga gikan pa sa ilang katigulangan. Apan ang nagkaguliyang nga mga singgit sa kasakit ug pagminatay sa ilang mga kaaway milanog sa tanang dapit tungod sa nangamatay nilang mga anak. Ang mga agalo nag-antos sa samang mga silot sa ilang mga ulipon. Ang hari nag-antos sa samang kasakit sa ordinaryong mga tao. Hilabihan kadaghan ang mga lawas nga patay nga dili na kini maihap. Walay ikong gidaghanon sa mga tao nga nahabilin aron paglubong niining tanan. Sa usa lamang kagutlo ang ilang minahal nga mga kabataan nangamatay. Silang tanan hay agom sa kamatayon sa samang paagi. Kining mga tawhana wala magpakabana sa bisan unsang pasidaan kay nagsalig man sila sa ilang mga gahom sa salamangka. Apan sa diha nga gipatay ang ilang mga anak nga lalaki nga panganay, diha pa sila muila nga ang Israel anak di ay sa Dios.
milabay ang katunga sa maong gabii ug ang tanan namingaw na ug wala nay timik. Apan sa kalit natuman ang imong mga bahad, usa ka dili mabangbang nga pulong sa hukom tulin nga mipahulog gikan sa imong harianong trono sa langit ug nanaog dayon ngadto sa sinilutan nga yuta. Miabot kini sama sa usa ka bangis nga sundalo nga nag-atake ug nagtuman sa imong dili matuis nga mando ginamit ang usa ka makalilisa nga hinagiban. Nagtindog siya nga ang iyang mga tiil diha sa yuta ug ang iyang ulo miabot sa kapanganuran o gipuno sa kamatayon ang yuta. Niadtong tungura ang mga tawo nakasinggit tungod sa makalilisa nga urom ug gihakop sa kalit ang kalisang. Sa tanang dapit sa nasod ang mga tawo nangapukan nga himalatyon o nagpahibalungano nga sila himalatyon. Nasayod sila nga sila himalatyon tungod kay ang ilang makalilisang nga mga damgo nagtug-an man kanila niini. Miabot usab ang kamatayon ngadto sa nasod nga matarong tungod sa usa ka kamatay nga midangat kanila samtang didto sila sa kamingawan apan ang imong kapungot wala magdugay. May usa ka walay sala nga tawo nga midali dayon paglihok aron pagpanalipod kanila. Sa iyang buluhaton ingon nga ilang pari siya aron mihalad og mga pagampo og nagsunog og insenso nga iyang gigamit diha sa pagpangayo og pasaylo sa ilang mga sala. Pinaagi sa mga pagampo ug mga insenso ingon nga iyang mga hinagiban iyang gisuklan ang imong kapungot ug gitapos ang katalagman. Sa paghimo niya niini iyang gimatuod nga siya imong sulugoon. Gibuntog niya ang pait nga kalisdanan dili pinaagi sa iyang kaugalingong gahom o sa gahom sa kasundaluhan kundili pinaagi sa pulong diha sa pagampo ug nakapahunong kini sa silot. Nangaliyo po siya pinaagi sa mga saad nga imong gihimo ngadto sa among mga katigulangan. Ang mga patayng lawas nagtumpi na apan mibarog siya aron pagpugong sa imong kapungot aron dili kini makadaot kanila nga mga buhi pa. Nagsulob siya og usa ka taas nga bisti nga dayan-dayanan sa mga simbolo sa universo aron pagpasidungog sa among mga katigulangan. Migamit siya og upat kalaray sa kinulit nga mga bato didto sa iyang dughan ug ang imong kaugalingong kahalangdon girepresentahan pinagi sa dayan-dayan diha sa iyang pulong. Ang anghel sa kamatayon nahadlok niining mga butanga ug mihunong kadto usa lamang kagamay nga kasinatian sa imong kapungot apan igo na kadto.